Nangadunot na o gibutang na lang daplin sa karsada ang nagkadiyang mga utanon sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo humanwa mahalin tungod sa krisis karon. Ang live report ni Alan Domingo. Lan? May di lang ang transport sector ang nagpingit sa kalisod karon gumikan usab sa krisis nga ato na sinati kun dili apil na ang mga mag-uuma kay napildi ang ilang produkto sama na lang sa ato ang gibisita dito sa Mountain Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Kina nagpasad nga managariyang utanon nga naagian namo daplin sa karsada sa Bukirang Barangay sa Paril, Dakbayan sa Sugbo. Nakakukaroon diri sa Barangay Paril, Mountain Barangay ni Dakbayan Sugbo diin ato nakita no naabtan ang mga utanon nga nangadunot lang no sama ni ining sikwa o patula unya napay mga sinako nga talong o batong plus kani kung ato makita ni ang mga sinako nga paliya wa na matod pa ni siya mahalin ilang gidala ngadto sa merkado sa Carbon apan gibalik nila dala diri sa bukid sanglit wa naman mahalin. Aduna pay anaa sa sulod sa bukag nga mga sikwa o patula nga sa pag-ablis tag iya nagadaot na. Kining mga sinakong kalbasang puti adunay mga nagsugod na sa pagpangadaot apan duna pay mapahimuslan kun madali kini sa pagluto. Apil ang siling espada nga ilang gipakita nga inanay nang nadaot tungod kay wa na mahalin. Nahugno ang mga mag-uuma sa nahitabo sa ilang produkto tungod kay hilabihan kadako ang nawagtang nila. Akong panawagan nga base nilang musaka ng among utanon kay perting kamahala sa gasolina. Ang gasolina ray mahal ang among utanon barato kayo. Lisod kayo sir kay pulos ni jud nagmahal ang abono ang medisina para spray niya. Ang ika-harvest ta piting baratuhas utanon. Ang karon pitinag yung baratuha na buwan pa ta sa init. Murag wa na gitay mahimo. Kung walay conflict pa sa Middle East, di gid mamong itong kwan kay mga gasolina. Aron mapuslan pa, gipanghatag na lang kini sa mga taong makaagi sa dapit kung aduna pay mapili nga dili padaot nga utanon. Usa si Jonathan nga nakaagi sa dapit. Luoy kayong mga tao dire ay sas barato ra kayong baligyaon panghatag lang uban ay panglabay nas basurahan nilang mga utanon. Giadto namo ang umahan nga gitamnan sa mga utanon. Dili basta-basta ang kahago nga gihimo sa mga mag-uuma kinsa nag-anto sa kainit sa adlaw aron lang dunay mapupo nga mga bunga sama niining mga siling espada. Matod sa mga mag-uuma nga kada lihok nila kwarta ilabi na sa pagpatubig sila mga tanom nga kinahanglan nga mogamit og makina nga tinubilan og krudo nga hilabihan ng mahala apil na ang pagtumod niini sa karbon. Kung kwintahon, lamyon na sa ilang dakong gasto ang gamay nilang kita. Pangindahay nila nga unta mahatagan sila og pagtagal sa kagamhanan nga mapiskan man lang sa gipanghatag nga ayuda. Nasa talaga may tabang sa mga mag-uuma nga bisag nalan sila i-supporter nga mga binhi abono labi lang maka ang medisina sad nga nung minus-minus at tato di. May ang panawagan karon sa ato ang mga kaigsoonang mag-uuma, di man sila mahatagan siguro og kanabitong cash assistance apan ang ilahang unta kung posible mahatagan sila og subsidy sa ilahang fertilizers o abono, chemicals o kanang binhi nga ilahang magamit sa ilahang pagpananom. May. Daghang salamat, Alan Domingo.